Usa ka lola sa Cagayan de Oro City nga dunay sakit ug daw gipasagdaan sa iyang mga banay ang nakadawat og hinabang. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dini sa suog nga bahin sa duha ka andana nga panimalay sa Purok 3 Barangay Puerto, Cagayan de Oro City, among naabdan si Lola Yolanda Mendoza, 71 anyos. Niwang si Lola kay gamay lang kuno ang kinaon ug dunay balatian nga di pa masuta sanglit wala pa siya napa-check up. Dili na sab siya makatindog ug walay gaatiman kaniya aron malimpyuhan ang iyang higdaanan. Ang mga silingan na lamang ang nagaalaga sa tigulang sanglit usahay ra kuno mo bisita ang mga anak ug apo niini. Dalan ka pa ko na siya mga pagkaon. Usay ka pa galiguan pagay na ko na yung mga hugaw gali ga ako pang ga kanon ga silim sumiun sa kabaho. Ila namang gung kapasagdan na ang ako mo lang nga nakakuan ba na makatabang bito sa iya. Gani ang suod nga higala ni Lola Yolanda nga si Nanay Eduarda Gimalan gibati og kaguol tungod sa kahimtang sa iyang higala. Ay motulo akong ba kay ila man kung kapasagdan wala na magatiman walay mga apo. Na akong gainon ilang mga apo, akong ingnon nga, patuloy sa to inyong nanay dito. Mutubagon man lang ko nga, problema na diya. Aron makahatag og gamayng alibyo, mitunol ang GMA Regional TV 1 Mindanao og relief food packs kang Lola Yolanda, pinaagi sa iyang silingan aron ipakaon sa tigulang. Nagpasalig sab ang buhatan sa CSWD nga ilang susihon kanunay ang kahimtang ni Lola ug tagaan og hinabang. Ato ginang kuanan, ato ginang pangitaag paagi nga makatabang kita kay maumana ang atong obligasyon. Ug ang CSWD naa naman ang sila system no unsaon sa pag-handle sa mga katawhan nato. Alang sa mga buot sab mopaabot sa ilang tabang, mamahimo nga mo kontak pinaagi niini nga numero. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao